Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Diyan ikaw. Namalik ang mga apostoles ug nakikita sila kang Jesus ug ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kayo ang mga tawo nga nagpuli-puli pagpangabot ug pagpanlakaw. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamug diutay. Busa nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tawo ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila. Kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug gitudluan niya sila ug daghang mga butang. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsuon, usa sa mga pangutana na atong mahibalag matag adlaw sa kinabuhi mao kini. Unsa man ang tinuod? Unsa man ang kamatuuran? Sa tinuod lang mao kini ang daghang pangutana sa mga kabatan-unan, mga inahan ug amahan nga akong mahibalag sulod sa parokya. Father, unsa man gyud ang tinuod? Masabta nato kining maong pangutana tungod kay sa atong panahon karon daghan na kaayog mga pagtulunan. Mabasa nato sa atong mga cellphone, iPad, computer o diha sa mga online sources mga igsuon. Sa tinuod lang ingon gani ang mga psychologists nga aduna nakaroy information overload. Daghan na kaig impormasyon nga kita naglibog na og unsay tinuod. Pero nganong kinahanglan man nato mahibal-an ang kamatuuran mga igsuon? Tungod kay ang kamatuuran maumay mugiya kanato sa atong adlaw-adlaw na panginabuhi, paningkamot ug pagpuyo niining atong kalibutan. Mga igsuon atong hinumduman na para nato mga binunyagan sa atong Ginoo, ang at kamatuuran para kanato dili usa ka pagtulunan, dili usa ka dokumento, kun dili usa ka tawo. Ang kamatuuran para kanatong tanan si Jesus nga atong Dios. Hinaot unta mga igsuon, sama pud kita sa katawhan sa atong ebanghelyo karon na magdali pag-adto moalirong kaniya aron kita iyang matudluan. Mga igsuon, sa hulagway sa atong ebanghelyo karon, mipaila ang atong Ginoo isip usa ka magbalantay kanatong tanan. Magbalantay nga naluoy kanatong tanan tungod kay nagkatibulaag kita tungod sa daghang pagtulunan karon sa atong katilingban. Unsa man gyud ang tinuod? Karon mga igsuon, sa atong makanunayon o mapadayunong pagpamalandong niini, atong buhaton ang nahitabo sa atong ebanghelyo karon. Sa pagtapok sa katawhan ngadto kang Kristo, gitudluan niya sila og daghang mga butang. Tudluan kita niya og daghang mga butang. Si Kristo na atong magbalantay, hinaut unta mo'y mutudlo kanato kung unsay tinuod
ilabi na gayod sa atong pagpamalandong ug pagpangita sa kamatuuran sa atong katilingban karon. Mga igsoon, kung atong pamalandungan, ilabi na gayod sa kahimtang, dili lamang sa mga kabatanunan, kundi natong tanan, naglibog na biya gyud ta pag-ayo, kung unsa gayod ang atong sundon. Naglibog na biya gyud kita pag-ayo, kung unsa gyud makahatag og kapuno sa kinabuhi para kanatong tanan. Mao bitaw nga daghan kay tang gustong sulayan, mga pagtulunan nga gikan sa atong mga igsoon sa Europa, gikan sa Amerika, ganahan natong katunan og puy-an dinhi sa atong nasod ug sa atong katilingban. Hinaut unta mga igsoon sa atong pagpangita, giyahan kita sa kamatuuran ni Kristo. Kinahanglang makatunan nato kini mga igsoon, kay mauman kini ang atong itubag sa hagit sa atong unang pagbasa karon. Sa sulat sa pagbasahon ni propeta Jeremias mga igsuon, nasuko ang Ginoo ngadto sa mga tawo nga gisangunan sa responsibilidad sa paggiya sa katawhan nga wala nila napuy-an ang ilang responsibilidad. Imbes na ilang tapukon, giyahan, ligunon ang katawhan, nagkatibulaag noon sila tungod sa ilang sayop na mga pagtulunan. Kini nindot pamalandungan sa atong kinabuhi, ilabi na gayod sa mga ginikanan nga sa atong katilingban karon. Giunsa man nato pagtapok ang atong mga anak, ang matag-usa ngadto sa kamatuuran sa Dios, sa kamatuuran ni Kristo. Pamalandungan nato kini mga igsuon, kay mao kini ang atong responsibilidad nga gidawat nato sa Dios. Hinaut unta ang Dios dili masuko kanato, kay nakita niyang atong paningkamot nga mahiusa kita diha kang Kristo. Giyahan nato ang atong mga igsuon, mga anak ngadto sa Dios, aron kita mahiusa ngadto kaniya. Dili unta kita mamahimong instrumento sa pagkabulag-bulag sa atong katilingban. Mahimo unta kitang instrumento sa kalig-on ug panagtapok at ubangan sa atong Dios ang atong magbalantay. Amen.